Dito na. Dito na lakad din. Lakad. Lakad mo. Step. Pas mo. Pas mo. Bunga. Bunga. Pabalik. Dito ikot. Okay. Yan. Yan. Kaya pa isa? Mana? Tunga dyan. Dyan. Buta dun. Ano ba? Relax. Relax it. Ready? Okay. Okay. Good. Bulim pa rin. Last to ha? Oo. Magalan. Diyan siya. Okay. Ano po? Anta? Tuloy na, tuloy. Tuloy. Tama ba ng konti? Magaling ba? Magalang? Ayos ka lang? Oh? Oh, kalakad ka na. Kaya ready? 1, 2, 3, push! Tayo! Tayo. 1, 2, 3, tayo. Tayo. Yan. Mapalas tayo.